Ini kadungog nato nining sambingay bahin atong tao nga nagpugas og binhi. Ang ato ang unang huna-huna mangutana dayon ta unsa may akong kasing-kasing unsa pagdawat nako sa atong pulong sa Ginoo. Mayong yuta ba ang ato ang kasing-kasing? O batuon ba o tunokon? Pero ang punto yun ni aning sambingay, kung namati bagyod ta sa pulong sa Ginoo, mao nang si Kristo ningon, pamati kamo kung naamoy dalunggan. Naara mong guna diha gyud. Ang pulong sa Ginoo makagagahom, makausab og kinabuhi nga mamaayo hinunang tao. Apan, nganong daghan pa man lay kayo mga badlungon karon? Daghan pa kayo mga dautan nga mga tao. Ngano? Kay wala man sila mamati sa pulong sa Ginoo. Kung mamati lang sila sa pulong sa Ginoo, mausab gyud na ilang kinabuhi. Kita pud maayo unta nga padayon ang atong pagpamati sa pulong sa Ginoo. Kung duna man gyud tay dunggan atong gamiton kada adlaw. Dili ta magpareha sa uban nga bisag gusto tuod sila maminaw, busy kayo ang kalibutan. Na uban dili na lang makasimba kay trabaho ika-Domingo. Atong mga kabatanunan karon di na gyud pwede maminaw, di maminaw sa ilang ginikanan labaw na Ginoo. Sige lang ga cellphone, sige ga internet, saba na kayo ang kalibutan karon. Mao nang ato na lang yung iampo ang Ginoo kung sa iyang plano nga ang iyang pulong madungog na pod usab sa mga katawhan. Amen. Manindog palihog ato iyampo ang tanang katawhan sa tibuok kalibutan ug ang atuang tubag